sa katabawan mo, dili ko mabuhi kung wala ka. Kay ikaw ang iyan, di kinabuhian, wako'y mahimo kung may tabang ikanimo. Nakanimo ang kahimuan sa tanan. Kay ikaw lamang ang Diyos. 95.3 Ang Shine FM, kituyo paguna aron pagpahibalo sa katawhan nga ang Diyos nga tuwa sa langit, mao ang atong manluluwas. Siya, dili mo biya ug motalikod kanato. Busa, kinusab nga istasyon, mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Dinhin lamang nato madunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. Sa imong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang buktong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong ugana. Apan ayaw kabalaga, ang tulong sa Dios Ginoon ang kuna. Himo siyang bahandi, kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaan kasulatan. Kanang butang may katapusan, mahal sa tanan tanan naminaw sa FM isa naka-open na karon sa kalibutan, tagsa-tagsa ka mga radio diya sa mga panimalay lamang may buntag kaninyong tanan, labi na sa tanan karon ang mapapili. magalantaw sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao, ibig sa laing mga nasod. Labi na sa ato ang mga kabigas minabuhin Pastor Ibikin Candelario from Bacoor, Cavite City. Si Ma'am Robert na yung tansi sa Ginoo sa inyong mga minabuhin na naka-open na karon sa Facebook Live. Salamat po sa inyong pagpa-update ini nga bao nga programa din sa sayo nga kabutan. Sa ngalan sa labing mga sa Diyos sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan mo sa station manager Everett Gideon Candelario, sa ngalan mo sa ito na general station manager Everett Gideon Bayan Makasaon. Ano sa baginyong ubos nga lagat, ubos nga higala, ubos nga sulubon, ubos nga amigo sa FM Radio o sa Kamina, o mula sa Facebook Live, Luzon, Visayas at Mindanao, even sa laing mga nasod. Ubos nga lagat, matangkot, hindi nga mensahe, nga sa'yo nga dapit sa kabutagon kaya diyatag Pastor sa Candelario ang inyong ubos nga sulugoon ang inyong mga adlaw karon nga Sabado o dapit sa 23 sa Marso kaya sunod Sabado dapit sa 30 na naman kaisunan las nga Sabado sa Marso mao nga karong si panahon na pag-abot sa Lunes na sa preparation na sa gitawag ko Holy Thursday o Holy Friday, na sa gitawag ko Biyernes Santo. Matod pa mga kaigsoon sa mga natawa ang Biyernes Santo. Grabe yun kapaspas na oras
o ang panahon labaw sa tanan ang atong kinabuhi igsoon paspasab nagkatagat nagkakuwang na igsoon matulog sa kasibok nagkakuwang nagitaan walay problema man kay igsoon mataas man ang atong edad magkadasig o magkalikon sa atong pagpangalagad pagservisyo nato sa buhay nato nga Diyos pag-apo sa tamang igsoon ato pinihangin niya hanigan Diyos mga pag-apo nabigamhanan at may lupaon ka nga Diyos salamat o Diyos sa puso sa kininhawa proteksyon, provision ikan ka ni mo amahan isang pamaninig sa iyong kabuntagon sa kami bakawan sa iyong mga pulong o sa iyong mga mensahe naunta o Diyos dili kini mausik ka na mo dili ka ni mahimong kawang sa mga kinabuhi ko dili magatod kinabang o kalikod kadasig ang paglako ikan ka ni mo ama ibig sa tanan ako makaisunan din sa balong napit sa Pilipigan ilipay Pastora April ka kaptura o sa tibok akong manimalay sa tulong ako ka mga anak sa kapuganan o Diyos ibig sa mga pikas kinabuhi karon na naakaroon sa Bacoor, Cavite City sa sangait nagpaabot sila sa maong mga kapilis ikan kayo sa maong taga-prasis o Diyos akong kapag-ampo kinagani mo na ikaw kapahumok kung ikaw mag-banay ikan kayo sa ibasi amahan ang tanan ano na nako'y katumanan saglit sila nagkapaabot sa hataas ng mga panahon sa ilang pagpangablay sa mahungadapit sa laing mga nasod bantay pag-apingi ang ilang mga kinabuhi aman kaya ang ilang mga kinabuhi ikan mo sa kanila isa pa man sa tanan niya mga kaubanan ng Diyos sa matapusan nila ka mga panimalay nagapaabot o nagahulat sa pagbalik sa matagpusan nila naging sila na narabaho sa layo ng nasod proteksyon niyo bantay ang ilang kinabuhi hatag ang may panlawas o misyon kusog ikan kanimo pinasay ikan kanimo ama salamat o Diyos ito nagsuplay ibig man sa kalitan o kalisod ikaw sa nag-aaw probahi dining tanan ama ilabi na o Diyos sa tanan na nagapaminaw nining maong adapit ikan kayo sa kabutagon hangtod kayo sa kagabion salamat amahan sa pusog na imong ipagamit ka na O Diyos salamat o Diyos ibig sa tibok na kong panimanan sa tanan na mag-isunod din sa balong dapit sa politikan naman sa tanan karon na naminaw nining maong programa na nakakaroon sila kasatag sa mga pinag-anan ayon sa pagpadayon sa pagpatalimog sa inyong mga pulong nagbihatod kayo nining maong adapit salamat o Diyos sa akong pribilege lang yung maghatag ka na mo huwag unong ang among pagpasalamat huwag unong ang among pagdahig kanimo huwag rason o Diyos kami dili makapasalamat na kami mo ibig sa tanan ng mga katawan adunay mga problema adunay may mga balatian kung sa man ang klase sa balatian karon ang takpoy silang pisikal na bahay ibig o Diyos ay suon rami-rami talon na nakaroon sa tambalanan duwa na kasimana o Diyos na naat sa maong adapit sa tambalanan Lord kung unsa man ang hinungdan kung unsa man ang maong balatian na nakakaroon silang pisikal na bahay mo pinikwaon mo pininlan pinag-isip mong autoridad yung matigamhanan ka na Diyos nga way sama kami lamang na kami mulaong ano na kami insaktong pundasyon o kadasig na ang among paglaom na alagid kanimo ama salamat o Diyos nintap ng bapit sa kabutagon ng imong hatag ka na yung magdumaya na nasanggit kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus salamat sa Ginoo mga kaigsunan once again maayong untag pag-usap na ikinsay si Imam Norbert Ayutasi good morning pastor o sa tanan mga nagasunod hining imong tulumanon malay ko ang Diyos sa laing adlaw na makahimo patay sa pagpaminaw
sa minsay sa Dios nining dapit sa kabot-tabon tugad ginoo. Salamat sa Ginoo maglawbe tayo kasi sa imong nga maanindot nga mga mensahe nagyatod gayud nining mao nga dapit labaw sa tanan kini nga mga programa sa sayo kabot-tabon. Ang imong pulong nilang parangan sa akong mga tiyo kahayag sa akong alagyanan makita gayud ko sa Salmo 119 versikulo 105 Israel. Sa isabang nga programa ni Pastor Gideon, ang pulong mo kinabuhin ko, makita ka na sa Mateo 4:4, hindi naman mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kung dili mabuhi ang tao sa matagpulo na magadula sa bata sa Diyos, nga mao ang mensahe sa Ginoo pinaagi sa balang kasulatan. Although mga kaigsunan, hindi lang ito magdugay sa pagpaambit sa mensahe sa Ginoo, labi na sa mga greetings ako raman nga ihatag sa amo nga kinamabulangan na si Safara Candelario Iso ang isip na ako katabang ko sa niining mao nga FM radio sa pagkakaroon mga personal kaya doon naman ko obligasyon ko sa every Saturday una nga yung schedule ala sa Sabado o sa Domingo Iso una akong pasalamatan na ano na po tayo katabang ibig sa pipila sa mga panahon mga kaisunan na nag-focus Ginoo at tingali mga kaisunan hindi na sunod ng mga panahon ano na po tayo mga katabang o kaabag mismo mga kaisunan na mismo diri mo kaambit sa mensahe Ginoo. Maura na ipinaka-importante kung doon naman tayo mga kauban ng kanito sama ni Pastor April may akaturan ipila naman ka panahon na wag sa kaari diri man kaisunan tungod po sa kalayo sa mga nga lugar na diin sila na nahimutan kanya matag-usa nato eksodo na matay gikinahanglan para sa atong pamilya dili man sad man eksoon nga magsigira tagulat aron ta sige ang utang-lunon kita mga lagad sa Ginoo manitawag sabta mupugi sabta para sa atong pamilya pinungdan mga kaisunan sa akong kapigas kinabuhi nga si Pastor Emilien Canitario na nagsamtang nag-abot sila sa ilang schedule going to sa laing mga nasyon na mga kaisunan una nga kung yung mga pag-abot nga tos Ginoo na maplastar na yun ang ilang mga pambilis bisan pa man na apakaroon sa ating gitawag o imasin ng kaisunan. Ato na kita sa atong pagpaambit sa mensahe sa Ginoo. Dili na ta sa ikalawang Pedro kapitulo 1 versikulo 3 ngadto gayon sa versikulo 15. Nagiskot kini pagkatinawag o pagkapinili. Taon sa may sitwasyon sa sukataw na nahimo siyang tinawag. Nahimo siyang pinili. Si Jesus mga kaigsunan sa iya nga pagsangiyaw, nagpili siya 12 ka mga apostolis, napulo o duha ka mga tinunan, aron iyang mahimo kaabang. Aron dili siya mabugatan sa pagsangiyaw, pagwali sa mayong balita niadto mga panahon. Mao nga diha sa simbahan, diha sa ministry, dili dapat ikaw lang usa maoy mag-lead, magpaambit ibig gani sa mga programa sa simbahan na agyon ay taga dumala kada buluhaton aron nga ikaw ang alagad sa Ginoo maka-focus ka diha sa pagwali sa pagminsahe. Mao nga niining mao nga dapit doon na tayo mga kaabang, doon na tayo katabang, doon na tayo gitawag og mga assistants o diha sa dapit sa Pilipinas tungod kay himuon ka nga pangulo sa usa ka organisasyon dapat ibig gani ang presidente na magani sa gitawag o sekretary
Doon ay gitawag o advisor. Doon na siya'y mga kaabag diya sa Senado, sama sa mga senador. O niya, ato na siya sa pinakaubos na posisyon. Doon ay gitawag o gobernador sa nagkalaing mga provinces. Doon ay mga congressman na tigpanday sa balaod. Doon ay gitawag o mga mayor. Ang mayor, doon ay gitawag o vice mayor. Mga barangay captain. O niya, kung doon ay mga barangay captain diya sa nagkalaing-laing barangay, doon ako yung mga konsyalis. Wow. Kung marisito po tagkabatan unang, naasay mulit sa mga batan. Mao nga, ato kining i-discuss kabahin sa pagkatinawag o pagkapinili. Kung ikaw gitawag o gipili, doon na kay pinasahin. Mao nga ikaw kung gipili kas Ginoo, pasalamatan na to ang Ginoo. Kaya nga naman, mas nakita sa Ginoo ang imong kinabuhi, ang katakos o ang imong kasing-kasing muna-una. Nakita mo na sa Ginoo kung kapabol ka ba, kasaligan ba ka, ang ayan tapos baka mahimong pagkapinili o pagkatinawag. Ato ning basahon kung kay dili lang din po taas o wali mura ni nga iton over sa ako ang kinamagulangan ang mga greetings o mga request awit bakalangit meaning maunga natin. Ako na ning basahon eksoon ngadto kayo kini sa 15. Sundon ako eksoon din sa versikulo 1 ngadto kayo sa 15. Although ang atong ibutan diya sa ato nga tema diktat ta sa versikulo 3. Salamat sa Ginoo sa mga kaigalaan o mga kaeksonan na naminaw din sa ato nga programa sa kalanginan. Labi na sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live. Ang Luzon, Visayas, ang Mindanao. Bisan pa man sa kinabuhi ni Mama Maricel Hendrickson. Nagikan kayo sa Sweden. Mayroon punta ka ni mo diha Mama Maricel. O sa tibok imong panimalay sa imong husband o sa inyong mga anak o sa imong igsoon o mga igsoon o sa inyong mga kaubanan iya sa trabaho o iya sa panimalay ay ang ato magod na pamilya o gunay-una na to nga ministry igsoon usa tamo adto sa lain pang panimalay nga angayang o takos o karapat-dapat ang matakusan nato mamulit sa uban pang mga pamilya. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Mama Maricel, nasayod ang Ginoo o na ipalusab siya sa inyo nga kaayo sa tanan ninyong gibuhat. Na i-declare blessing sa inyong kinabuhi na dili matukad sa una-una sa kasing-kasing sa tao o ang Ginoo lagi na sa iyo sa inyong pagkabahay. Ginoo makapanalangin kanina. Adunay mensahe si Mama Maricel Hendrickson. Hi Pastor, maayong kadlawon diha tanan 10 PM diri mo pa'y pag-abot ako gikan sa work. Salamat sa Ginoo. Amin Pastor. Muna nga salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi Mama Maricel Hendrickson. Kanunay nagbakugiyon, kanunay usab nga nagpagamit sa bulaton sa Ginoo. Mao nga ikaw ug ako kitang tanan dinis kalibutan kung ato gyud masabtan ang tinud-anay nga kinabuhi nga pagkatinawag ug pagkapinili. Kay matingala mo ta maigsoon kaniadto wala mata naglakaw sa
diha sa kamatuoran, wala man ta naglakaw diha sa subay sa balawod sa Ginoo, apan sa diha nga mahimo tang pagkat tinawag o pagkapinili. Wow, hindi ta kabaliban di so. Doon ay mensahe si Brother Pap Zilon Mingito from Lapu-Lapu, Cebu City. May buntag pastor sa Candelario, o may sa buntag kanimo diha Brother Pap Zilon, Brother Zilon Mingito Garcis from Lapu-Lapu City. Ako na ning basahon mga kaigsunan saglit. Nagadagan man ang oras niya sa gikaingon ko na ako ra kining turn over sa ako ang among kinamagulangan ang mga greetings o mga request awit makalangit labaw sa tanan dinhi sa FM radio nga kanunay gyud nga nagasunod nining ato nga programa. Ingon diri mga igsoon, diri sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 15. Doon na pa'y mensahe usab si Pastor Emigene Candelario from Bacoor, Cavite City. May buntag pastor o sa tanan nga mga pinanggang viewer o listener sa Sign FM. God bless everyone. May buntag o ang Ginoo magapanalangin sa matang usa kayo dekso. Ingon diri gikan ni Simon Pedro nga sulugoon og apostol ni Kristo. Kinsa man si Apostol Pedro, sulugoon og apostol ni Hesus Kristo. Ingon diri alang kanila nga nagadawat sa pagtuo nga sama kabililon sa mao nga pagtuo pinaagi sa pagkamatarong sa atong Dios og manluluwas nga si Hesus Kristo. Kinsa man ang Dios, matarong. Dos, mapuno unta kamo sa grasya o pakigdait pinaagi sa inyo ang kahibalo sa Dios o sa atong Ginoong Hesus. Kini nga pulong mapuno unta, that is panghinaot. Diba? Ikaw ug ako giadresa niini mapuno unta kamo. Wow. Mapuno unta kamo sa grasya o pakigdait pinaagi sa iniyong kahibalo sa Dios o sa atong Ginoong Hesus. Res, pagkatinawag o pagkapinili, mao ni ato ang gibutang diya sa ato nga tema diya sa heading sa ato ang live. Pagkatinawag o pagkapinili, ang iyang Dios nung gahong naghatag kanato sa tanan tanggi kinahanglan. Dios nung gahong alang sa pagkinabuhi nga Dios nun pinaagi sa atong kahibalo mahitungod kaniya nya nagtawag kanato aron makaambit kita sa iyang himaya ug kaayo. Mao ni purpose nganong gitawag ta og nahimutang pinili. Wow. 4. Niining paagiha iya kitang yatagan bililhon og dakong mga gasa nga iyang gisaan. Pinaagi sa maong mga gasa makalikay kamo sa makadaot nga mga kailibron sa kalibutan ug makaambit sa Dios nung kinaiya. Wow. Kita makaambit sa Dios nung kinaiya. Ingon ang 5. Tungod niini paningkamuti nga ikadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan. Wow. Maayong pamatasan. Sa to pa kung ang tao kung adunay pagtuo nya walay batasan, mag-unsa man ang iyang pagtuo, di ba? Way batasan ingon diri ato ni padayon ug maayong pamatasan ang kahibalo. Wow, gikan sa maayong pamatasan ug ang kahibalo sa pagkukong sa kaugalingon. Kung doon na lang po kay kahibalo, gikinahanglan sa nga doon na po kay pagpugong sa kaugalingon. Ningon diri, ang pagkamainantuson o ang pagkaimantuson pagka Diyos nun, city, pagka Diyos nun, iniksoon pagmahal, sa iniksoong pagmahal, ang gugma. Step by step yun.
paghanay dinis Biblia kay dili ra di ay kutob sa pagtuo ang buhaton sa tao. Ingon diri sa unahan, kini mao ang mga hiyas nga inyo ang gikinahanglan. Wow, kini tanan nga requirements dapat atong i-comply sa diha nga aduna tay pagtuo ngadto sa Ginoo. Kay kung dunay usaan ni nga dili nato mabuhat ang imong pagtuo ug ang akong pagtuo, dili kompleto. Sulay ko nung mong pang-apply sa kumpanya, kulang mo og sidula nga mao gi-required sa usa ka kumpanya. Kaya wa magay mo'y rason mga eksyon usa mo ka aplikant. O niya mo ingon mo dito sa inyo ang pag-apply, okay ra na. Kay sidula raman sir niya mo reklamo gud ka. Ingnon na yung kas kumpanya, ani reklamo magani ka karon nag-apply pa ka, how much more kung naa ka diri sa poder namo. Musabot ko ka reklamador. Ignore ka, sige rin sister, brother, tawagan na tikaw unya, mahurot na ginang imong kwarta unya. Natanawa na ko, ato ni padayon sa pagbasa. Kini nga mao nga hiyas nga inyo ang gikinahanglan kun ingon dire, kun nagadagaya na kini diha kaninyo, mahimo kamong madasigon o mapuslanon tungod sa inyong kahibalo mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Wow. O diri sa 9, apan katong wala makabato ni ini buta o halap, ayay ibig gani ang usa ka tawo na sa ipagtuo. Kining tanan nga gi-require dinhi sa balang kasulatan nga atong gibasa dinhi sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 versikulo 1 ngadto gayon sa 15. O dili gani nini mo makomplito gitawag ang usa ka tawo buta o niya halap. Nausaw man kay kung dunay usa aning mawasi dili man kompleto ang atong pagtuo adto sa Ginoo. Tanawa ra ko do sa 9, apan katong wala makabato ni ini, remember ikaw ug ako kung dili ta makabato ni ini, ingon dire buta o halap o nakalimot siya nga gipasaylo na ang iyang mga sala. Wow. Jeez, busa mga igsoon paningkamuti gayon ang pagkamatinud-anon ninyo ang inyong pagkatinawag. Bisan gani ang tao tinawag o pinili o dili matinud-anon magpulos, dili oy way kapuslanan. Nanawara ko ko, Jis, mga igsuon paningkamuti gayon. That is requirements nga ikaw maningkamot gayon. Dili kayo magsitimbrete ra igsuon. Paningkamuti gayon ninyo ang inyong pagkatinawag o pagkapinili sa Dios. Kung buhaton ninyo kinidili gayon kamo mapugan. Grabe sa mao ni promise sa Dios. Kung inyo kining buhaton, kung inyo kining ikinabuhi ang tanan nga nahisulat ni ining atong gibasa karon, dili og dili ka mapugan, dili og dili ka maluya, kay ang Dios maoy maguna, ang Dios maoy mahibalo kanimo sanglit ikaw nagtuman man sa iyang gisugo kanimo sa imong pagkatinawag o pagkapinili. Amen ba? Ano na yung mensahe si Brother Pabjelon Mengito Garcis? Amen, alleluia. Yes. Ibig ako igsoon kung publiko ani. Okay ko ni ini tungod kay kining tanan usama ni ka-requirements sa imong kinabuhi o sa akong kinabuhi kung angayan o takos bata sa pagkatinawag sa Diyos. Amen ba? Tanawa ra gud ingon ang 11. Og niining paagi hahatagan kamo sa himpit nga katungo. Wow.
ining paagiha hatagan mo kingpit sa katungod. That is 100% nga hatagan kag authority kung imong makumplay ang tanan nga ipabuhat base nining atong gibasa. Amen. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Rudy Amante, nga nagwas karon ikan kayo sa Maynila. Ningon dere. Og niining paagi hatagan kamo sa hingpit. That is completely hingpit. Hingpit nga katungod sa pagsulod sa walay katapusang kingharian sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo. Wow! Kung dili gani ang tao maka-comply bisan usa ni ining maong nga ipabuhat base sa atong gibasa, ang imong pagtuo dili gyud magpulos. Mao kinay klaro igsoon. Kinahanglan sa Biblia. Yung magani ka magkaatos laing nasod igsoon di ka ka-comply. Dilo mga playan ay gani kag trabaho maigsoon naapay gitawag og bangil-bangil. Unsa man ang bangil-bangil, pastor? Naay waslik-waslik ba? Mingon po ka unsa po nang waslik-waslik? Nausaho man ani ko ta mahuman ani ron. Mao nga kung dili ganita kasabot sa sitwasyon ug kahimtang, labaw dias pagpangalagan, magpaturagas ang tao oy. Moingon ra ay okay ra gud na. Ang tao ra gaingong okay, pero base sa Biblia dili okay oy. Kung Biblia itong basihan, ingon ang 12, tungod ni ini kanunay akong magpahinumdum kaninyo, ni ining mga butanga bisan tuod na sayod na kamo ni ini. Wow! Ang tibok kalibutan tingali nakadungog na gikan sa Genesis 1:1 ngadto usab sa Revelation 22. Sa may Revelation pinadayag, di ba ang katapusan nga sinulat sa pinadayag? Kapitulo 22 na igsuon. Kadaghan kay magwawali sa tibok kalibutan nga ang Mateo 4:4 di man gyud na mausab. Kung ang mentalidad sa tao mga kaisunan kanunay gyud nag-upgrade, wow, pagkadaghanang Kristohanon sa tibok kalibutan. Pero nga naman, doon na may mga area nga wa gani Ginoo. Doon na may mga lugar mga kaigsunan kus Ginoo nga dili gani mahadlok og Dios. Kung dili ang ilang pagkipari, mga Dios. Sa kadaghang mga minsaydor, sa kadaghang mga title sa Pilipinas ug urban pa, tingali na ana naron sa mga 400 ka mga title nga na-registered mismo sa SIC. Ug doon na pa'y mga taong organisasyon nga pundo karon nga wa ni rehistro sa SIC nga nagdala sab og mensahe sa Ginoo. Diba? Ug ang ilang gidala Biblia, ang ilang giwali, nagwali usab sila Juan 3:16. Kay gihigugma sa Dios ang tibok kalibutan tungod ni anak iyang gipadala ang iyang buktong anak aron ikaw ug ako ang mutuo dili malaglag. Wow! Kung dili makabaton sa kinabuhi way katapusan, ang pagtuo ni ini kung dili di mo kumplitohon way kapuslanan oy. Tanawa ra ko na. Eto ning ipadayon sa pagbasa. Tungod ni ini kanunay akong magpahinumdum kaninyo ni ining mga butanga. Bisan tuon na sayon na kamo ni ini. Kadaghan bang tao sa kalibutan nga nasayon sa bersikulo Mateo 4:4. Kung anong sige magyuning gibalik-balik. Diba? Grabe nakakastuhanon ang tao kung muingon nga, sige na magkukadungog ang pastor niya, kumusta man ang atong kinabuhi? Ning upgrade? Ning uswag? Na usab? Ibin gani sa mga Kristohano, wa nasab na usab? Na usab man ha? Ingon diri, no.
Tungod niini kanunay na akong magpahinumdum kaninyo niining mga butanga bisa tuon na sayo na kamo niini ug nagsukat na pag-ayo diha sa kamatuoran nga inyong nadawat. Grabe, nakasukat na gani ang kamatuoran nga atong nadawat, nakasukat na mismo sa atong kinabuhi nga ipadayon pa man. Ingon dire Tracy, busa nagtuo ako nga maayo gayon nga dasigon ko kamo pinaagi sa pagpahinumdum kaninyo niining mga butanga samtang buhi pa ako. Wow! Ang mga Kristohanon, ang mga pastor, ang mga pastor, katungod na sa pagpahinumdum sa tanan samtang aduna panay kinabuhi o gawas o patay na ta, adi na takawali soon. Mga tubang naman ta maghulat malamang ta suko. Mao nga ang mga magwawali nga aduna gyoy gitawag og determination, di na siya muundang og wali hangtod sa katapusang putlo sa iyang kinabuhi. Kay mao man na iyang katungdanan, isip, tinawag o pagkapinili. Wow! Ingon diri mga kaigsuonan. Sa 14, nasayod ako nga sa dili madugay, mubiya na ako niining kinabuhia, sumala sa gipadayag kanako. Amo na isulti pulong ni Apostol Pedro. Sa atong Ginoong Hesukristo, ingon ang 15, busa buhaton ko kutob sa akong mahimo, aron inyong mahinumduman kanunay kining mga butanga kung mamatay na ako. Wow! Tanawa ra ng tao nga mawala sa tibok kalibutan, mamatay ang tao. Ay duha ra magoy batasan sa tao, maayo o bati. Be, napabailaing explanation ana. Kay dili naman na siya matawag nga mulo maayo, bati-bati. Isang mulo maayo ka, kanang konsiderasyon diha maiksod. Kung maayo ka, nag-illustrate ka maayo ka. Kung bati ka, bati ko na. Diba? Mato pa ni Apostol Pedro niining mao nga iyang sinulat, kung mamatay na ako, mahinumduman ninyo ang tanan. Tanawa na po ng mga tao sa kalibutan. Diba? Doon ay mga tao nga magsiging pamalikas, usa ka anak maigsuon nga siging balikas sa inahan tungod kay naa sa bisyo, nalulong sa gitawag o pagdulag computer, o sa ngalan anang pagdulas computer, kaya di magkuswito anang magsusi o siya sa panan. O niya ang testimony ni ini maigsuon usa sa atong amigo nga tinuod nga siya may nagrescue sa usa ka anak nga naghikog igsuon. Usa ka ginikanan diha na siya nahitabo sa Cebu City. Usa ka inahan nga iyang anak bisyoso sige dula sa computer. O niya kay naadik lagi, dili na pagmoto og sugoon. O na sige na ka-high blood ang inahan, kay mao lagi na ang anak di na moto gahi na kay tingkoy, gahi na kay ko matupas na kasipo. Digiingnan sige inahan nga unsa mamudiha magsige ra mogdula hatod alas 12 alaonas gabi, magkuha ko nini og ambulansya. Kay magkasakit mamuan ang inyong himo. O di ba kay maka insomnia maginang tao walay tulog-tulog. Magsige paglantaw sa computer, ang radiation mga kaisunan sa computer grabe kay na nga makadaot sa lawas. Kay maka-uhi-uhi man ang maigsuon. Giingnan sa inahan sige. O niya kay unsa nagway ka ng dula sa computer, inaama ko ni grupo basig wala na ka lusot na high blood pod agadula bisag. O niya ang inahan sige sa ka high blood niingon ang inahan may pay maghikog ka. Unsa man usaha man kay suonan nga wa naman ka mata pagkabuntag. Ano wala man ka mata kay tuwa naman gabitay sa silingan dapit sa ilang bilis-bisan naghikog magyud tinuora. Piyating hilak sa inahan, giingnas mga anak, anong muhilak mang kama.
nga imuha man ang ipangandoy nga pahigugon kay magkuha kag ambulansya, magkuha kag porlon mismo nya maghilak-hilak kang namatay na nang imong anak. Lisod bitaw kung ang tao walay Ginoo makadungog istorya mauhabuaton gyud ayon maingong maguna dayon na to may pay mamatay atan awan ako mao nga ikaw ug ako dako kay tagpabor nga dunay mga alagad sa Ginoo nga nagpahinumdom ilabi na ning mao nga David kay wala matay laing ang diskurso diri kaayuhan magyud ni pagpahinumdom man yun ni wa man sabta naghukom nga ang mga bisyoso wa nay kaluwasan maimpierno na kundi nang ang atong itudlo diri pamaagi unsaon nimo paglingkawas sa mga bisyo niining kalibutan ug naana na ninyo kung kamo mutuo ba og dili sa among gisulti nagbase sa balaang kasulatan. Hello. Mao nga ang atong pagkatinawag, ikaw o ako, kung ikaw pinili, kung ikaw tinawag, dapat ang imong pagkapinili o pagkatinawag, imo nang ipuriba o pamatunan, pinaagi sa imong kinain. Tanawa ragod si Apostol Pedro. Ningingon siya, kung mamatay na ako, mahinumduman ninyo ang tanan. Natanawa ragod na. Di ba kung mawala ang atong mga ginikanan, papa o mama o unsa pang nga minahal sa kinabuhi? Sa diha sa kahimtang mo ingon madayon ka, kung buhi pa to si papa si mama, kung buhi pa to si sister si brother, kung buhi pa ba to si pastor o si pastora, mao ko to'y itahos ni pahinumdom na ako, nasa na? Di ba makahinumdom ka, patay na ng tao? Maobe ito sige na kong pamukaw sa iyong kabuntagon kay magwali sa maayong balita. Unsa pa man kay patay naman. Hello, wala tamanunglo sa itong kaugalingon. Kay kung ang tao mahandog o kamatayon, naapa na'y question. Kay mo ingon man na, buyak-buyak pastor, labangon og lawon. Buyak-buyak itaw. Madalag buyak. Kung waong ginang atong kinabuhis Ginoo kay di man takabuot. Ako sa may angan natong buhaton. Kanunay tayo pasalamat sa Ginoo sa sayong kabutagon. Munang atong programa. Bisag ang atong trabaho usahay kapoy sa maanaw. Kay dinis kabukiran doon natay mga lakaw may igsoon nga murag bunal-bunalan ang atong lawas. Dili ta kamatag sayo. O niya ang atong mga follower of listeners sa Sign FM nag-ana na dito sa ilang FM kanaas pa man pastor maingon na naman taon maigsoon murag wa pagitawron kamatas pastor o tinuod pa ko na kaya dili lang ko sa duha na nagsunod dining atong nga programa din sa palibot daghan wow ato pasalamatan ang Ginoo. Doon ay minsay si Brother Rodi Amante from Manila. Good morning sa inyo dyan, tanan pastor. God bless sa tanan. Ating paminawan sa mga mensahe mo, pastor. Wow. Tama sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Rodi Amante from Manila. Napapasalamatan ang Ginoo sa imong mga anak diri nagpagamit usab sa imayas Ginoo. Mao gani atong ikalipay papa o mama. Bisan lagyo man ang atong mga minahal sa kinabuhi, apan atong makita ba na nagpagamit as buluhaton sa Ginoo, wala atong ikalipay. Ngano man moabot man ang panahon nga ikaw ug ako mag-abot dito sa langit, dito sa gingarian sa bagong langit o bagong yuta sa Jerusalem. Kung sa atong gibasa karon nga requirements atong nagbuhaton, mao naman na iso. Alas 5:10 naman mga igsoon ako sa ikipadayon. Ingon dire sa Juan kapitulo 15 bersikulo 16. Ning ingon si Jesus, dili kamo ang nagpili kanako. Wow. Ikon ang tao mo mupili sa Ginoo, di ikaw mo pili, musibat oy. Muingon man ang tao ay kakapoy kay nang pawalihon ta. Kakapoy kay nang magdala tag minsay sa Ginoo nya dili mo tuo. Miingon ko na ang tao, anak.
Apan niingon si Jesus, dili kamo ang nagpili kanako, kundi ako ang nagpili kaninyo aron kamo magapanglakaw o magapamungag daghan. Wow! Mao nga nining mao nga David, aron mamunga og daghan, aron daghang makabalo sa kabatuoran, ibig sa laing mga nasod makahibalo sa mensahe Ginoo. Nahiabot kining mao nga programa o kining FM radio ni ining mao nga David o ang Dios mismo nagamit og mga tao pagpundar ni ining mao nga David labaw sa tanan diha sa gitawag og financially. Kay ultimong kibol kini mga igsoon di gyud ta kapalit. Ating alis mga kwartahan makapalit. Aun sa may atong iponda og FM radio o wa tay piso. Mao nga ang Dios do na say pamaagi nga ang mga tao iyang gigamit, mga tao usab nga kasing-kasing nga loyal o andam mo sa sabmitar sa Dios. Wow! Mao ra man na. Maunay gustos Ginoo sa imong kinabuhi ang kasing-kasing nga masinugtanon o matinumanon o mahadlokon ngadto sa Ginoo. Kay ibig sa kong kinabuhi maigsoon, igo ra man kong nagtungtong diri. Igo lang sab kong nagmintinar diri. Igo lang sab kong gihatagan og panahon pag-upirit ni ining mao nga kahimanan. Apan sa pagpundar ni ining mao nga FM radio, wala o dinhi ni atong panahona. Dunay mga tao gikan sa pagsugod hangtod karon bisan sa pinansyal sa gawas sa nasod ug sa sulod sa Pilipinas ug mga alagad sa Ginoo ug tanang mga katawhan nga naghago niini ay declare blessing sa inyong kinabuhi. Wow! Wala man mo nagfellowship nining mao nga David, apan dayag o kita sa Ginoo ang tanan nga inyong gipaabot ni ining mao nga David, dili gyud na makawang atubangan sa Ginoo. Maginagmay man, madinagko man, kanang tanan recorded na sa Dios. Ato ning basahon, dili kamo ang nagpili kanako, kundi kinsay nagpili nato. Si Jesus, tanawon lang si Jesus, nagpili sa 12 ka mga apostoles. Ingon diri sa Juan, ato ning pasahod be. Kaya ang atong oras mga kaigsoon nagdagan man. Una nga atong pasalamatan ang Ginoo kay dili nagplano ko igsoon, dili ko mag-live. Kunya kauna-una ko kasayo kong mata alas 3, naglungag ko igsoon. Di ko sayo kong mata, o ya dili ko ka-live. Dili na ko mauna ang gingharian sa Dios. Dili ko katuman sa gitawag nga requirements nga maayo na matagsukan. Gawas noog na ako'y gibati mga kaigsunan. Dili pwede maigsoon nga dili na itong mauna ang gingharian sa Dios sa pagpaambit sa mensahe Ginoo tungod kay naghan kaayong nagsunod nining atong nga programa. Ang atong oras karon maigsoon sa iyo pabitaw. Ngano maday malit ko igsoon? Ikadugang ba na sa akong sweldo magkaigsunan nga ang sweldo na to ang Ginoo man. Mahadlok tas atong trabaho nga malita, pero dili ta mahadlok malit sa pagpangalagad sa Ginoo, ilabi na Sabado Domingo sa pagsimba. Hello, kay manarbaho ta magkaigsunan, siguro magyun ang didakan imong oras. Yang nako kag inoras maingon agi kausika man to, didakan man Hinuo piso. Hello, nakuha ba na to? Nahadlok ka sa imong trabaho nga malit ka, pero wa ka mahadlok sa Dios nga mo'y tag-iya sa imong kinabuhi. Wa ka mahadlok mga kaigsunan ko sa Ginoo nga ang Dios mismo makahimo siya pagkutlo sa imong kinabuhi in right now. Hello, mao na ibutang sa itong una-una. Ingon diri mga kaigsunan sa Juan, tanawa ra ko diri sa Juan. Ingon diri, dili kamo ang nagpili kanako, kundi ako ang nagpili ganinyo aron kamo magapanglakaw ug magapamunga.
Wow. Ingon diri Kapitulo 15 bersikulo 16. Tanawa ra gud sa kapitulo 15. Ingon diri, dili kamo ang nagpili kanako. Kay kun ang tao mo'y papilion, kay kun ang tao pa'y mupili sa Ginoo ni Jesus, kay ang kasing-kasing magko sa tao kanunay ra gyud ni magkontradik sa kabubuton sa Dios, except gawas sa tao nga makasabot sa mensahe sa Ginoo. Kay kung ang tao magkaigsunan makasabot dayon sa mensahe sa Ginoo, pagkadaghanang Kristohanon. Nagan magani mga Kristohanon nga moangkon magkaigsunan nga wala gani katuman sa usa ka panid sa atong gibasa kaniha. Tanaw ra gud atong gibasa kaniha igsoon. Di ba kung imo na siyang buhaton, ang Dios malipay kanimo. Ingon diri sa 16. Dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo. Nagtudlo kaninyo, nagpili o nagtudlo. Wow, grabe. Si Jesus nag-ingon, niingon siya, dili ako ang nagpili kaninyo. Dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo o nagtudlo. Grabe. Nagtulo kaninyo aron kamo magapanlakaw o magapamunga o bunga nga mulungtad. Bunga nga mulungtad, dili parehag bunga sa lubi nga pagkahinog mahulog, mahimo na sab nga lubi. Moingon ko ka mulungtad gyapon pastor, kay ang bunga mahulog unya mas budagan pa Hinoon. Wow, wa ako'y kaning tao ba, wa ako'y ka hutunon sa rason, di mo man mo na. Ang tawa ko'y kahuruton sa rason. Anong doon na may rason ang tao? Kaya na may rason. Tanawa na. Mo rason magyud ang tao. Pero ang problema gud sa rason sa tao, kung insakto ba, haong bas Biblia. Ingon diri Exor. Dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili ug nagtudlo kaninyo. Anong gitudlo tagipilis Ginoo? Kay naatay ipabuhat ay ingon diri og mamunga kamo, bunga nga mulungtad, busa ihatag kaninyo sa amahan bisag unsay inyong pangayon, kaniya pinaagi sa ako ngalan. Wow! Ang problema ani igsuon sa tibok kalibutan, kung ang imong pagpangayo pinaagi ba sa ngalan ni Hesukristo, basig ang imong gisampit dili ngalan ni Jesus. Basig ang imong gisimba dili kun ang Dios. Mahinungdan nga ang tao dili yun magitawag kung mahimong tinawag kung pagkapinili atubangan sa Dios, kay simpre ang iyang gisampit dili man si Jesus. Kuha ba? Tanawa ra gud ato ni basahon pagbalik ako kini balik-balikon labi na sa tanan nga naminaw karon sa FM radio. Kay alas 3 pa man sila mag-open maigsuon kay mao man ay ato nga kanunay gagi-mention dire. Onya kini atong lakaw maigsuon na may mga panahon even malita pero pumanayon ta oy. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Brother Raymond Candelario from Cavite City. Amen. Maayong buntag pastor o sa tanan nga nagsunod sa imo nga programa. Maayong buntag, salamat sa Ginoo sa inyo ang kinabuhi pastor. Salamat sa Ginoo. Ato gyud pasalamatan ang Ginoo. Ikaw ug ako maigsoon mao gunay pinakanindot sa tawo man. Ang pagpasalamat. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi usab ni Brother Christopher Paloma. Nagwas usab sa ato nga programa karon. Ang Ginoo magapanalangin kanimo. Ang atong oras na igsoon 10 minutes more mag alas 5:30. Niya maabot lang ko sa alas 5:50. Ako og ginitiwason igsoon. Inisod kay nang magkaalang-alang mga kaigsuonan ko wali. Ingon dire igsoon. Tan-awa ra gud ang 16. Dili kamo ang nagpili kanako. Doon ay binsay si Brother Christopher Palomar. Maayong buntag pastor o maayo sa buntag kanimo dia Brother Christopher Palomar o sa tanan nga mga Palomar family nining mao nga David sa sitio Bonglo. Dalay ko ng Ginoo sa inyong magkinabuhi sa inyong pagkamakanunayon o pagkamakugihon usab nga naminaw sa mensahe sa Ginoo.
Dili man ni ako mensahe. Igod ko mo angkon nga ako ni mensahe. Mensahe nis Ginoo, igo ra kong nagbasa diri. Igo ra kong nagsunod niini, nagtuman sa ipabuhat sa Ginoo kanato, kanimo, kanako ug kanatong tanan. Kamo, ikaw ug ako, kamo igsoon pwede gyud mo makapaambit sa Ginoo. Pwede gyud mo makapaambit sa pagkamaayos Ginoo sa inyong isig ka tao. Pwede gyud na. Wala nagaingon ang Biblia nga dunay kontradik-anan. Ikaw ug ako pwede labaw sa tanan, mahimaya Ginoo nato ang Ginoo. Malipay nato ang Ginoo. Tanawa ra ko diri. Nganong gipili ka, nganong gitawag ka aron magapanglakaw ug magapamunga, mamunga sa bunga nga mulungtad sa way katapusan. Wow. Ako kining balikot sa pagbasa. Nya mo adto ta sa lain nga bersikulo. Ingon diri, dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo. Nagtudlo kaninyo aron kamo manglakaw ug mamunga ug bunga nga mulungtad. Mulungtad ug ingon diri sa unahan, busa ihatag kaninyo sa amahan bisag unsay inyong pangayon, kaniya pinaagi sa akong ngalan. Nanon kan ang tao sa tibok kalibutan ug dili siya nag-ampo sa ngalan ni Jesus Christ. Dili siya nag-ampo sa tinud-anay nga Dios. Magpulos, panalanginan, proteksyonan, giyahan, dili oy. Kisa may mo giya, kisa may makadungo nga dili matinuon ang gisampe. Ningingon diri mga kaigsuonan sa mga Lukas na gipili ni Jesus ang napulo og duha ka mga tinud-an. Gipili, giklaro biya diri mesud gipili. Ingon ang Lukas ato ning tiwason gyud. Lukas kapitulo 6 bersikulo 12 ngadto 16. Naamoy Biblia diha. Igsuon ako ning basahon sa mga Lukas. Kapitulo 16. Kapitulo 6 bersikulo 12 ngadto 16. Naguluhan yun ni og gipili ni Jesus ang 12 ka mga apostoles. Nya sunod niini nganong gipili man niya. Ikaduha ni Migson, gipili niya ang 12 ka mga apostoles kay dunay misyon. Unya ikatulo mga kaigsuonan, iyang gipili mga kaigsuonan aron sa pagsangyaw og dunay authority. Kaya wala lamang gipili ang mga tao kaniadto nga 12 ka mga apostolis kung mahimo rang ordinary tao nga walay authority. Naagyo na. Mao mangani ang tao bisan asa na siya paingon, na siya gisalikan. Nakuha na to, di na siya mahadlok bisag asa. Unang ka namang Kristohanon nga mataslakan. Mahadlok lang gani atog dalakit, mahadlok lang gani og him. Moingon na ayaw yumukan na diha, di kay naarabay managpa diha. Ayaw mo adto diha kay hilan ra ba na ay manaot ra ba na baldito ra ba nang engkanto diyang ito ay naunsa man na Hinoo na. Ikaw kung kaslakan ka nang libaro tayo po na imong balibo niya imo ring anino nagasunod-sunod nimo labi nagmabulanon sutoy po kag dalagan mukatab kag sa ngalan ni Jesus niya ikaw ra day gisunod-sunod sa imong anino. O niya na po'y mga kabog nga mga siya giingnan na nimong abat ng kabog nga nangaon ra mga kaigsuonan og bunga. O niya pagtingog dahil siya kwe dalagan na ikaw may sun ka na na itikwe o niya kato na itong taas og liog galupan-lupan may sun kanagan magani nas Cavite. Kaya naaman akong magulang diha may sun Brother Raymond Candelario maglakaw-lakaw ko diha mga kaigsuonan sa looban kaniadto may sun kay bisag asa magkupangon sa una diha pagkadaghanang tikwe diha kwa ko o niya paglupan-lupan mga kaigsuon tagas og liog. Andir sa kabukiran mga kaigsuon nakapiti mga naghanang kikik maingon na kanang kikik hilong ko na kanang kwa kanang kwi ako mga kaigsuon ka 46 na lamang ko mga hilan diri nga area mga kaigsuon nga maingon ng mga tao ayaw ko diha bro kay naay nagtuwad magtuwad ra ba ng abat diha wa may katuwad lagi na mga area mga kaigsoon ayaw sulod diha bro kay gisagpa ra bag atong silingan diha wala man po kusagpa asap kung gigante imo ra man ko nang kahadlok
Imora mo ko nagkatasnakan, igsoon. Tanawar ako nang gipili sa Dios ang 12 ka mga apostoles, gyatagan niya kakahon. Authority ato sa ning pasahon. Tanawar ako diri. Gipili ni Jesus ang 12 ka mga apostoles. One time ang kaisunan ko sa Ginoo, akan na kamo gitrabahoan gid sa Sikihor. Ngilngig na siya matud pa silang istorya. Sila ga istorya dili ako. Kay even ang security diha may igsoon balhinon. Kay hospital man ang kaniadto mga kaigsunan na ako diha nurse mga kaigsunan nga motiwas kuno sa mga pasyente mag alas alaunas gabi. Uni ang mga trabante kaniadto mga kaigsunan magpuli lang gid og sakit. Wala ba ikaw sa doktor ba? Walay resulta sa laboratory. Kanang uban mga igsoon na nagani tingali ito'y namatay atong mga panahon na. Sa diha nga nakapuli ni ato mga panahon na may sudaghan yung kayong sugilanon mingon ayaw yung mo kumpiyansa diha kay narabay inkanto diha. Nya ako mga kaigsuonan isip alagad sa Ginoo wala sa ko mga rasti mga kaigsuonan isip safety officer ni ato mga panahon na pa timekeeper pila magkukabulan diha mga kaigsuonan 9 months o niya kita mo'y taga-sweldo sa mga trabante. Bisan asa ko mo ato may igsoon mo ingon asa pa di mo gatrabaho siyempre na ako'y mo interview wa ko'y laing ingon hala na mo dihas gitrabahoan diha hilan naman na tanawar ako na mismo sa taga diha ato pamatunan may igsoon nga hilan ko ng eryaha wala man ko kakita daging abat undo mga kaigsunan doon ako'y mabatayan mga kaigsunan bisan asa maguna ko ng mga engkanto naaman ng mga siaw kanyang bahandog ka labor sa tanan ugwa kay Ginoo si mo kinabuhi bahag ni mong ikog igsuon ang sao man ni mo pagtrabaho di unag kawa may simana ingon diri may igsuon ingon diri niya atong panahon na mitunga si Jesus sa usa ka bungtod aron pag-ampo og sa tibuok gabi nag-ampo siya sa Dios sa pagkabuntag na gitawag niya ang ihang mga tinun-an o gipili. Wow! Dili only gitawag kundi iya pagyong gipili. Kaya kanang pagtawag na igsoon kulang pa na siya o application. Iyang gitawag o niya niingon si Jesus gipili. Sa iyang pagtawag iyang gipili. That is selection. Ang pinakabis igsoon ang loyal. Tinuod maguna ikaw ug ako kinsa may imong pilion kanang dili loyal o kanang loyal nimo. Siyempre kanang loyal alang-alang pilion nimo nang dili loyal. Ikaw na may nakabalo igsoon sa imong isikataw sa imong silingan sa imong isikataw. Although imo silang higaalatanan pero doon na gitawag o kana ba mas labaw kapabol. Ingon diri mga igsoon in English naman ingon diri mga kaigsoon tanawa ra ko no gipili niya ang 12 kanila nga ginganlan siya apostolis 14 si Simon nga iyang ginganlag Pedro o ang iyang igsoon nga si Andres si Santiago o si Juan si Felipe si Bartolome si Mateo o si Tomas si Santiago nga anak ni Alfeo o si Simon ang gitawag og Patriota si Judas nga anak ni Santiago o si Judas nga Iscariote nga nahimong mabudhion duha di ay ng Judas duha anak ni Santiago may sunog ato si Judas Iscariote mga kaigsoon nga mabudhion diri mga kaigsuonan gipili sa Dios ang 12 ka mga apostoles diri sa Mateo mga kaigsuonan nganong gipili niya ang 12 ka apostoles kay naay misyon at tanawa ra ko tong nahitabo kaniadto mga kaigsuonan sa 44 agatong 44 sa matong na mga kaigsuonan 44 ka mga sundalo nga bag-ong ni graduate sa PM year asa to nga sa mga pagka-opisyal nga nabiktima sa area sa Mindanao
Mao pa'y pag-graduate in taon maigsoon, nakasugata dahil binagbakay, human. Pila man itong maigsoon, dili bito malilong sa palibot, kay grabe bito. 44 ka mga bag-ong graduate sa opisyal. Mao nga diha sa mga sundalo o sa uban pa nga mga kalihukan sa mga militar, naa na sila gitawag special force. Nga maog ni manggugubat. Like scout ranger, mo na sila yung mga specially nga pwede na manglupat even mga pangpang. Matod pa sa akong pagdupidipki, sa usa ka tawo nga scout ranger, muang kung nagsikwinta ka mga tao nga ang kaya niyang makikaway sa 50 ka mga tao. Base sa atong information. Grabe sa. Mauna nga ang Dios nagpili og 12 ka mga apostolis tungod kay dunay misyon. Ato ning basahon. Apit naman ang oras na to, Exo. At alas 5:30 naman. Ako ning tiwason mga Exo. Ganun gipili niya ang 12 ka mga apostolis tungod kay dunay misyon. Ingon diri ang Mateo kapitulo 10 bersikulo 5 ngadto sa 15. Mateo, patras kita sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 5 ngadto sa 15. Ingon diri maigsoon ang misyon sa napulog duha ka mga apostolis. Wow. Siyempre kung ikaw leader, kinsa may imong pilion katong kasaligan o dili kasaligan. Ang Biblia may igsoon ingon diha mga kaigsoon kung kasaligan kas gagmay butang, kasaligan kas dagkong butang. Asa man na mabasa, Lucas kapitulo 16 bersikulo 10 ngadto sa 11. Kung kasaligan kas magagmay butang, kasaligan kas dagkong butang, kung kawatan kas gagmay butang, asa mo kang kawatas dagkong butang. Tinoo dili, sa dili pa nang kung ibasaho, tanawa ra gud diri. Lucas kapitulo 16, ugwa pa ko na sayo. Ikadunay man ato ning madungog igsoon. Ang kapitulo 16 bersikulo 10 na diri sa Lucas usa ko mo adto sa unahan. Ang kapitulo 16 anawa ra gud diri o kinsa katong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dako o kinsa katong limbungan sa limbungan, kinsa katong limbungan usab sa dako. 11 busa kung kamo dili kasaligan sa inyong pagabit sa bahandi nining kalibutan na kinsa may mopial kaninyo sa tinuod nga bahandi. Naapa ay tinuod nga bahandi nga wala pagipiyal sa tawo kay usisahon ang tawo kasaligan magyud ni. Di maganit ang kasaligan sa ubang mga butang sa tawo. Samot nga di ta kasaligan sa dagko niyang bahandi nga tinuod nga bahandi para nato. Kuna kayo kumpiyansa igsoon. Naa day bahandi ang Ginoo nga gitago para nimo o gitan-aw ka kasaligan bakas kang may butang. Ingon diri balik tas ato ang nagibasa sa mission. Ang mission sa napulog duha ka mga apostolis, gidala ni Hesus ang napulog duha ka mga apostolis uban niining mga pahimangno. Natanawa ra guna gipahimangnuan niya. Kay kun dili gani niya pahimangnuan, magpaturaga sa oy. Magbuot-buot. Ingon diri igsoon ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudio o sa bisan unsa lungsod sa Samaria. Ato ay hinuon ninyo ang mga nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo og isangyaw ang nagsugod na paghari ang Dios. Doon naging instruksyon. 8 ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga patay, hinlui ang mga sanlahon, o hingindi ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa ipanghatag, panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Naamaroy mga tao mga kaigsunan, nga gipamaligya na ng minsay sa Ginoo, manguligtan ng mga kaigsunan o magwali, sobre, asa man ang paingon, atos na pao. Isa may makaluluoy ka to taon, nga bisag asa karag-karag mga kaigsunan, dala-dala sa sobre. Muna ipangwarta, muna sa gitawag o ministry, matulpas akong amigo nga alagad sa that is ministry. Kung magwali na isobre, dili na haong sa Biblia.
Ingon ang Noybi, ayaw ka mo pagdalag kwarta. Grabe kayang instruction ni Jesus. Ayaw ka mo pagdalag kwarta. Gulawan, plata, tumbaga. Pero karon mga alagad sa Ginoo, ay magsakyanan oy, mag-ranger, mag-raptor, unsa pa diya, mag-motor, mag-nindot. Pero giingnan ang mga tao kaniya to, berte, pagka lisura ang ilahang nga trabaho. Ayaw ka mo pagdalag kwarta. Gulawan, plata, tumbaga. Ayaw pagdalag pa sa inyong pagbanaw. Ilisan, sandalya, sungkod. Mamumuno angay hatagan, ang mamumuo hatagan sa iyang kabuhian. Wow! Ang Ginoo na'y bahala na to eh. Inig abot ninyo sa usa ka lungsod o balangay, pangita ka mong tao nga moabi-abi ka ninyo o pabilin uban kaniya hangtod nga mobiya kamo ni antong dapita. Inigdayon ninyo sa usa ka balangay, ingna nga tagbalay, ang kalinaw mag-uban kaninyo. That is declaration. Muna ang mga lagad sa Ginoo, ang Ginoo kanunay magapanalangin kaninyo. Maog ni isampit kanunay sa mga lagad sa Dios. Wala na ilaing daghang kuti-kuti igsoon. Kung modawat kaninyo ang tagbalay, ibilin kanila ang inyong pagpanghinaot sa kalinaw. Wow! Instruction ni Jesus sa napulog duha ka mga apostolis nga iyang gihatagan og misyon ngano gipili o gitawag niya ang mga katawan kaniadto sa napulog og duha ka mga tinunan. Lamang mga kaigsunan dapat buhaton sa tao ang instruction nga nagbase usab sa balang kasulatan. Aduna sa instruction din ingon diri sa 13, kung modawat sa inyo ang panghinaot sa kalinaw, apan kung dili, bakwi ang inyong panghinaot, mauna mga eksoon, biblical bina. Kung doon ay dili modawat ninyo, di bakwi asab na ninyo ang inyong panghinaot. Niingon ang 14, kung ana ay dili modawat o dili mamati ka ninyo, itaktak ang amo sa inyong lungsod. Una, igsuon, authority, binas mga alagad sa Ginoo. That is mission. Ato ni padayon, ato ni hinumdumi gini sa adlaw sa paghukom. Mas maluoy pa ang Dios sa mga tao sa Sodoma, sa Gomora, kaysa mga tao ni anang lungsura. Mas maluoy pa di ay gani ang Dios nga gikumparar sa Sodoma o Gomora, sa mga tao mga balasubas, sa mga tao nga dili maminaw sa pulong sa Ginoo. Ningingon si Jesus, that is instruction gikan ni Jesus. Kurang mga alagad si Ginoo, di na mabalaga. Di sa gwapa na imudawat nila sa usa ka lungsod, muingora na. Sige, okay ra kay sister brother, wala na problema. Pero ang instruction ni ingon si Jesus, itaktak ang amo. Og niingon pag yun diri maigsoon, kay mas pabor pa ang gumurag sumuna sa mga taong sama niini kinaya. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor Rizzy Baldonado from Basay, Negros Oriental. O ni Brother Ninio Jumari Romano Calibo. Salamat sa Ginoo, amin. O good morning sir, watching from Bais. Wanha ko ron diya mga kaigsunan. Ano na ko instruction sa atong group chat. Kaya City pa man akong time inigsoon. Salamat sa Ginoo, atong di unahon ni gingharian sa langit kining minsay sa Ginoo usa nang atong trabaho oy. Mahadlok ta mga kaigsunan nga malit kay natay trabaho para sa Ginoo. Nya wa ta mahadlok mga kaigsunan sa tag-iya sa atong kinabuhi. Last nga mga bersikulo, ingon diri sa Marcos maigsoon. Marcos kapitulo 6 bersikulo 7 ngadto sa 13. Gipadala sa Ginoo ang iyahang mga tinun-an na pulog duha ka mga tinun-an nga aduna gyoy authority. Imposible ang tao magkaigsoon even sa mga militar. Ang ipadala magkaigsoon ang labi na sa mga ngilngig ng gubat atong mahinungduman kaniadto sa
David sa Marawi. Ang ipadala gyud dito mga igsoon nga gitawag yung mga gitawag og special forces. Kay adto gani ka sa away, wa kay hipakaagad sa away, isog ra imo ang gadako, wa kay kaalam, patay tigok lang yung kadayon. Usa sa akong amigo mga igsuonan nga usa siya ka basing gunner gani adto sa panahon ni Marcos. Matud pa niya, ako sa ginangibig, tagay kong style ni mo kani adto sa gira, siya tinuod sa gira. Ang mabilin ka ng mga talawan. Ikaw abadahan. Sa mo, tinuod na. Nag-isog ka. Makadungog ka puto, manginit tayo ka, kaya kay armasa, patay ko ka na yun. Diyan nga rin siya nga, akong giingnan nga, yung ano man, makadungog siya puto, kay suligid ay sa tambik tagong bato. Ang masagang ni mo ng bala, mga isong tag-ingon o flat, kanang ting-ingon o kanang mga into 3, mga isong nga ting-ingon o salmon. Ya, pasingganer man siya, mga isong, unang nabungol siya. Nga siya, pasinggan kung ako ginanang papapapat ang isa may kinsa may pakita ulo may isong gapungot magani ng kahoy. Nausao man na. O nang ikaw, ako may isong even sa Kristohan nung nagkahintang bitaw, kinang labi ng kaalam gikan sa Ginoo, dili ba kaalam sa tao. Unang ang mga tao nga magdalag mga tao, mga leader sa simbahan, gikinahanglan gyud ang tinuod kung nga kaalam gikan sa Dios. Naghan kay mo batikos nimo eh. Naghan kay mo underestimate nimo, daghang mo paluyan nimo, ibin imo palibot di sa kinsa. Kunya, wa kaya anak may igsoon kun wa ko kay kasing-kasing nga mula hutay magkaigsoon na manibat ra gyud. Tanawa ko diri may igsoon. Atong oras hapit naman alas 6, yang undag na ko may igsoon. Ingon diri sa Marcos kapitulo 6 bersikulo 7 ngadto sa 13. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-iguban o mag-adlaw mga kaigsoon. Mao gyapon ang atong schedule. Domingo naman may igsoon. Karon sa maron di happy Saturday. Ingon ang Marcos. Marcos kapitulo 6. Tanawa na ko diri may igsoon kapitulo 6 bersikulo 7. Alas nga bersikulo atong ikapaabot. Ingon diri mga kaigsunan sa kapitulo 6 bersikulo 7. Ingon diri, gipadala ni Jesus ang napulog duha ka mga tinun-an. Maura gyapon pero dunay sa authority na. Kay kung wala gani kahong o walay kaalam ang iyang gipadala, ana mga manibat ra gyud igsoon. Munay giingon mga kaigsunan, mamutos gyud walay panahon. Ingon diri, o niya miadto si Jesus sa tanang kasikbit nga balangay o nagtudlo sa mga tao. Nagtudlo sa mga tao. City. O gitigom niya ang napulog duha ka mga tinun-an o nagpadala tinagurha. O niya iyang gihatagan sila o kaho. Wow! Kung ato gani ka sa military style, tinagurha yun na wago na'y kinagsa. Partner ba? Maingon na nga kamong duha dito kay kamoy kauban parihabog nawong. Una mo ato ko sa dihol nga may igsoon des plagatasanon day ako aparihag naw aparihag istora upaw sa mausab na akong upaw. Pero magulang rin ako sa gamay. O niya maingon day ito si konsyal, ang abot ng mga kaluha. Ada sila, ada siya, hikap niya ko kaysunay ko, hihatan ko kaysunay ko, tanawa ra, dili ba parihag kagta. Walang akong amigo mga kaigsunan nga alagad sa Ginoo si Pastor Billy. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi diya sa Plagatasanon. Doon na may dakong buluhaton mga kaigsunan sa pizza 30. Although mga kaigsunan, di yun ko mo promise. Inag-agad benta sa gitawag o pinansyal. Nag-alam mag-jogging ko magkalayo, akayo nag-ihurganoy. Waagi pa ko nag-liter S mga kaigsunan. Ang katong nahitabuan diha mga kaigsunan nga liter S, kumaon na ito'y kahimtang diri sa una. Waagi ikyas ni tao, bisag balikdan nagagpatong. Kabalik-balik ng alagian diha mga kaigsunan. Ingon diri mga kaigsunan, last nga mga bersikulo, atong nga ipaabit. Tanawa na god, o itigom niya ang napulog duha ka mga tinun-an. O ipadala niya, tinagurha. Na ako'y partner, tinagurha. Ingon diri. O niya iyang ihatagan sila ugahong sa pagingilin sa mga yawa. Unang ka ng mga Kristohanon nga mga taslakan na
maunay ra na mga igsoon kay moingon man nabi mga Kristohanon nga moingon nga ayaw intawon mo anha diha oy kanang tubo diha naara pa'y mga magbubuyag mabuluyag diha mga igsoon ayaw mo diha kasagpaan niya mo mabuyagan mo sa tagipuyo hala na tagipuyo niya wala ka mahadlok sa tag-iyas tagipuyo nahadlok ka sa tagipuyo sa tagatubod diya wala ka mahadlok to as Ginoo sa langit kisa may labaw kanang taga-puyo, kanang taga-tubod, kanang taga-dalakit, kanang taga-pangpang. Nga kitambok mangani na sa Ginoo si Satanas, si Lucifer dinis kalibutan. Nya ikaw hinuon nga sama ka sa dagway sa Dios. Hello, taslakan, taspukan ka, hadlok kag abad. Kisa may labaw kanang abad o kanang Dios. Madlok magani ng mga engkanto bato pasugilanog asin. Samot ng Dios. Asin gihimo ra nas tawo gikas dagat nya nga hadlok man ang engkanto. Mahadlok og sili usa pa diha maigsoon. Hello, lunay mensahe si Brother Ronald Cabanag Reveal from Lunoy. Good morning Pastor. Naka anak ko ni Anhing Idiw Reveal amang ni Anhing Tio Pedro. Mauba. Wow. Salamat sa Ginoo. Kato si wala na di ay si nung Pedro Reveal. Salamat sa Ginoo. Yato mga panahon na sa 1994, 1998. Niya kaniadto mga kaigsuonan. Kamahinumduman na mo mga kaigsuonan usa magumi kabata-bata kaniadto sa gitawag kong Scout Ranger kaniadto diha. Usa ko ka gitawag og San Cristan. Ana man diha si mga Anfoni family, si Nongnoli, diha may kaabot kaniadto. Nato siya umagad mga igsoon nga Scout Ranger. Nga nag-17 pa Scout Ranger og army na mga igsoon. Yang papa army, yang igsoon army hangtod na buang ang iyang inahan. Iliran ako ni mention ha ang iyang ngalan kay dili na siya pwede i-mention although ako mo'y nahimong assistant o sakristan niya itong mga panahon. Unang dagko kay kong tinguha matod pa niya kung wala pa siya magitawag og awol sigurado patay na sa tingali ko kay magsundalo man ko. Itong nahimo ko niya nga bata-bata niya itong mga panahon na dili na ako i-discuss kung unsay kahimtang although usa ko ni ato nga San Cristan sa usa ka Scout Ranger kaniadtong mga panahon. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Brother Ronald Cabanag Reveal. Sa time na mo kaniadto diha sa 1994 o 1998 hangtod karon wa na gyud ko kabalik diha sa Lunoy. Unang doon natay mga estudyante diha nga taga Lunoy daghan. Sikat sa 2007 nagtudlo na ko sa eskwelahan until now. Una nga diha mga kaigsunan gikas kambagahan doon natay mga estudyante hangtod sa uban pa mga area dinhi sa David Igsoon. Usa ni kadako nga pribilege kahigyonan hangtod nahimutan na diri mga igsoon nga nakita ta nawong adili pud nawong personal kun dili nakita ta diha lamang sa media igsoon. Talay ko nang Ginoo sa inyong kinabuhi. Padayon mo sa pagpaminaw sa amin sa Ginoo. Ilabi na sa ako ang igsoon nga si Pastor Gideon ang pulong mo kinabuhi ko. Ano na siya programa sa media. Inyo rang i-search ang iyang ngalan Gideon Candelario. Diha sa YouTube channel doon na siya mga kanta nga ako nga gisir. Although mga kaigsunan matapusan nato doon na matay gitawag nagkalaing-laing nga yes. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Brother Ronald Cabanag Reveal. Ang Ginoo magapanalangin sa Ginoo sa inyong kinabuhi labi na sa tibok nimo nga panimalay. Madahin lang mo sa pagpaminaw sa mensahe Ginoo. Usa sa ato usab nga kauban karon nga naminaw si Pastor Risica Baldonado nga naa karon sa Pasay. O si Pastora Emedian Candelario from Bacoor City. Una nga dili lamang mga ordinaryong tao o mga unbelievers o mga Kristohanon nga naminaw sa atong programa dinhi sa FM radio kundi Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga nasod, nagsunod usab sa atong programa. Dalay ko ng Ginoo. Sa lundok ko sa inyong kinabuhi, I declare blessing sa katapusan ninyo mga kinabuhi. Last nga mga bersikulo nga akong ikabahagin. Nganong ipatawag ang
napulog duha ka mga tinun-an na sila'y authority. Ingon diri mga kaigsunan sa las nga bersikulo sa Marcos kapitulo 6 bersikulo 7. Ingon diri mga kaigsunan, o gitigom niya ang napulog duha ka mga tinun-an, gipadala niya tinagurha unya yatagan sila o gaho, yatagan niya gaho. Ingon diri, o sa paghingilin sa mga yawa otso giingnan sila, ayaw kamo pagdalag pagkaon o bag o kwarta. Kato mga kaisunan nga mga instruction ni Jesus sa napulog duha ka mga tinun-an, iyang instructionan yun. Unang ikaw ug ako mga kaisunan sa among kinabuhi managsuon kaniadto mga kaisunan, ug hangtod karon mga kaisunan anay mo usab mi mga alagad sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Gideon nga maoy ato nga station manager ni ining mao nga dapit ining Shine FM 95.3 og sa ato usab nga general station manager sa Shine FM from Gihungan nga si Reverend K. Brian Makasaon. Doon na po ni sa programa labaw sa Gihungan kay daghan man kay mga FM radio diya sa dapit sa Gihungan. Incoming sab ang FM radio diya sa Sitio Kalugtugan, Barangay Serdenia, Malabuyog, Cebu City. Nalaygon ang Ginoo sa imong kinabuhi, sir. Pobring vlogger. Salamat sa Ginoo sa tanan nga nagawats karon, nilabi na sa mga vlogger. Although magkaigsunan dili ko mo-judge sa mga tanang mga vlogger, ay nagkalain-lain manggod nga mga vlogger. Dinis kalibutan, ikaw ug ako doon na gitawag o katungod. Although magkaigsunan kaayuhan sa katilingban oy ato dapat buhaton labaw sa tanan para sa paghimayas Ginoo. Nalaygon ang Ginoo mag-ampo tayo so. Labing kamahanan og mahigugmaon ka nga Dios, salamat o Dios sa imong pagkiguban o sa imong pag-uban kanamo Lord sa mga panahon nga imong gihatag kanamo bisan pa man sa pagtuon sa imong mga pulong mga mensahe alang sa tanang katawhan. Salamat o Dios, dinitak na udapit sa kabuntagon amo kini nga takupan pinagi sa mga pag-ampo uban ang pagpasalamat nga na kanimo nining mga adlaw ikaw Dios magauban o magabantay sa matapusan. Labi na sa tanan karon nga naminaw sa Shine FM 95.3 o sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, even sa among station manager Pastor Gideon Candelario o sa amo ang general station manager nga si Reverend K. Brian Makasaon, Lord, uban sa ilang matagos ang kapamilya. Ikaw magapanalangin kanila, bisan pa man sa akong kabigas kinabuhi karon na naagaron sa David, sa Bacoor, Cavite City, o sa kinabuhi usab ni Pastor Resi Baldonado from Pasay. Ikaw sa magapanalangin sa mga katawhan na iya nga gitudloan amahan, iya nga gipaambitan sa imong mga pulong mga mensahe. Panalangini ang tanan nimo mga alagad nga nagasiro nagapaambit sa imong mga mensahe. Sa mga pastor, mga pastora, sa mga apostolis, mga ebanghelista, o sa uban pang mga katawhan nga mga magtutundo sa imong mga pulong mga mensahe. O sa tanan nga magkaigsunan dinhi sa balog ug dapit sa Pilipigan Lord ako nga pag-apo sa tanan karon nga naminaw sa Shine FM 95 nga kanunay silang nagmadasigon nagmakong-ihon sa pagpatalingog sa pagsunod sa imong mga programa amahan. Nining mao nga dapit Lord, walay lain na mong ibayaw, walay lain na mong ituboy kundi ang imong buhi nga pangalan pinagi sa ngalan samahan. Sanak sa Dios ug sa Espiritu Santo ang tanan magaingon. Amen. Manamilit na ko mga igsoon tungod kay do na matay lakaw karon. Unya usa sa ato nga estudyante nagwaso sa ato nga programa. Dalaygon ang Ginoo sa ngalan sa labing halangdon nga Dios ug sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Brian Makasaon. Ani anaw sa bang inyong ubos nga lagan, ubos nga higala, ubos nga amigo sa kanginan. Dinhi sa FM radio, dinhi nagasukat sa Shine FM 95.3, dinhi kayon sa Sitio Balog, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa, ang grasya sa Dios ug ang pagkikabit sa balang Espiritu Santo magauban sa tanang balaan atong oras. Alas 5:56 na. 55 naman mga igsoon, ang inyong ubos nga lagan, ubos nga sulugon sa kanginan. Pastor Sapre Candelario magaingon ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. God bless everyone.